Hindi kaayo. Magsuman mi karon guys. Yan, mag-ibot mis Kuya Ken tapos Kuya Ken kay gikuha. Nagi atake mas mga dinosaur lariag among mga tanom. Ayan. Atake is mga dinosaur. Ito na siyang uungan kaya hindi nila tanawon. So dara may magkuan guys, mag-ibot og bulanghoy. Bulanghoy. Lamay na tumbaw sa kapunuan. So dara mag-ibot si Kuya Ken. Kujug-kujug ko na mas kimi-kimi. Pwede man sa magpabilin guys. Sa huy, excited ka jud ko na rin. Kamuti? Mga magkuman po kuron og kamuti. So nagdaan ako daag panggana og kutsilyo kay mo kanay guys among igton. Madala may nanay unod. Nahinay bi. 1 2 3. Uy hala. Uy hala. Uy gamatoy man liwat ng Kim. Uy hala. Uy, di arag yun. Guys, di mag-ibot mi danig mga pila ka buok. Ay among sumanin. Sina pa na rin nabilin? May isa! Ha? May isa dato. Okay. Santa. So, tabangan na mo guys. Oh, gulbot. Makaigit mo tayo na. Gahi aman bi. Parang gahi Igit dyan mo dun ha. Utot. Kautot mo. Punta ni oy. Makaihi mo ma. Di matabang bi. Di na, dari ra. Karan dari. Si paparay ibutan na. Karan dari. May dari guys. Ano ma? Kiss ka na mo yung makuk. Sige, sige. 1, 2, 3, go! Hala! Balik. Hala! Pigas. Gahi aman ni, oy, gibantukan man. Hala! Tasan kubkubon. Nani, unod. Masilaom. Ay, may... Uy, hala! Mado na. Humok lagi dani. Dadto kayo rong gahi Ay. Kami itulong na lang na ma. Sige, sumano na natin. Kung mag-isus, madara na guys. Uy, hala. Sige, dagka. Uy, dagka agad. May naputo na na. Sige, hala. Dagka guys, mga pugpud man. Banto kaya guys, kay gahi si Daa. Dagka man di ay buyag. Awa. Dagka si Daa. Sakto na ni Bi. Di ka doon natadaghanan. Pero man ay sumanon. Karon ma. Sumanon natin ron. Nanay. Mga kuanda ni ba? Kaya, guys, ay, balik yapon. Salah, bakit ada ini? Taas si Juro ni Bi. Uy, my God, hawakin, mga mata. Arang ka na. Nanay ka juga sa patay ito. Kaya lagi. Kaya guys. Ugap na kahoy, matugay ra kay muhawid. Sus di aman guys, ang mga unod nga bilin. So, guys, agamang kuha. Diyan na mga apakakan agamang kuha. Diyan ka rin na mga kamuti na rin ng hataw, haring kuhaan guys. Wala guys. Bunod sa kamuti ng hataw na. Ew. Ha. Wala. Uy, sus. Uy. Na. Oh. Nah guys, apilan na nahag suman. Sumana na nahang. Napod. Ay, hala, nang lapa ng demi. Sayang. Anong dugay bita makuha? Ano mga lata si Ja? Guys, kira ka na gabi dyan. Ito na pang sumanay. Sumanay. So, nagihakot ng Kuya Ken ang bulanghoy. Papaka na magdaan guys. Magulang hulo na yung atos bahay. Sugasan na laman. Dito banggo daw. Kasuman taron. Pakpak sa amin na rin guys. Bulanghoy. Pinapakpakan daan. Kaya madyo ng hinlo na ba nagdadatos bahay. Sugasan na laman yung human. Manguron. Okay kayo. Yes no. Nanabay ng hatag ng 101 sa inyo guys. Ang amo dari way klaro. Oh, bitaw. 101 po more. Lamig ka dun yung natay mga tanong guys. Kaya libre na tag panglutuon. Libre tag mungsuman. Dingagan.
Basta magkugi lamang ka na res probinsya, daghan ka kag libreng duma. Ngayon tatagay. Gutom. Gutom na day ka, Kim. Kanan. So karong mga sunod buwan, mananam na pud mi danig. Mga sunod adlaw, mananam na pud mi danig mautanon. Pero mga naman din madali-dali dari sa probinsya, guys. Mura man sa imong madali-dali dari, tanang mga gulay, nalagot mon, nga na dari sa probinsya. So, ganahan ko dari guys, kay bugnaw. Ganahan ako magkuanan sa day, magbanggod. Ugasan naman yun dito sa bahay. Ugangan na rin ang mutiha. Pamas bahay. Ito may pillar ba? Hmm? Ano man na? Sabaw. Wala kayo, buta man na. Dada kong pillar din. Kuha na ko danog dahon guys. Kay madyo na inigabot na datos bahay. Karin na lamang kamutik bulang huyang hugasan. Diyan nanay dahon nakaandam. Nahuman na gad ko pamakpak na res kamuti ubulang huy. So manguli na miss bahay guys. Magluto pagugsudan para sa amang paniud to. Diyan na po nakaredy na po ng amang dahon sa saging. Kay mauna yung amang apustan na sa amang asumanon. Excited na mi guys. Excited na nga magbanggod. Giaksi na panahadaan guys ang mga dahon kay maso na inag-abot na to sa bayan alam ni largog hawb daw sa mga abuhan kay to mapanagdigamog mga kuyas dito sa abuhan maso to kay nay baga ba lami mga dinis sa hawbon anas baga kay arong humot pagatang suman bitaw humot ning atang dahon guys basta hawbon si sa baga so mo na si sa guys ang gipang aksidan kay arong limpyo na dadaan na to sa bahay wa nay daghang sabid-sabid wa nay daghang sagbot ba. Nanguli na mi das bahay guys sa magluto sa kudares amang sidaan para paniud to nukos din yung mga lutoon nun amang adobohon shout out ate Jo dati aga magipalit ka nukos amang ng adobohon dya mag kuan ako na guys nang gisahan nagbus over agad ko kay natingad ko na sang video kay nawa man agtingag unsa ba oy dato na nagisan ako panakot para sa amang adobo sibuyas ug ahos ito ang panakot guys ato pa amang sili dadto pumutumot sa tang adobo pait sa kaso. So dala guys, mikos-mikoso na ni nga adobong nukos. Ninghuman dali guys, timplahan ni ninghuman haon dali lang pa sa maluto. So agad sa guys, agad sa limpyuhan og madyo hang gibuak na siyang mga nukosa kay di ko ganahan og kana bitong nay mabilin-bilin sa sugod kay maka-imagine ko kuan kanang naay basta kay baw na mo. Nandiya dala guys, ninghuman dali timplahan human mangaon. Okay kaso busog ang mga person. So di ana naluto na gad hang giadobo nga nukos. Salamat kaajo day Ate Jo sa nukos te di ana mo nang giadobo te para sa mga paniud to. Para lamiya kaajo harag day pa sang ibutangan og siling nga kanang siling at salay ang ibutang dalaga sa muto kalami. Maniod to day tanin tanan guys. So man yung sa ron nukos nga adobo arang kalami kaajo guys. Kay lami pagkatimpla lami ka din ka na bitang magluto ta nga kanang naay natas mood kay lami ped kaajo ag timpla aw. Kaya hingan man sila og wa kuno kas mood magluto labi na kanang di maajo ang imong kuan wa pay lami ag imong niluto. So kani kay lami man kaajo na dinis mood. So ay amang banggarono day guys naka-ready na day pud na tos planggana to. Ana na sa gipato na kay hugasan naman na siya ko. Ninghuman na madanag paniud to, ditso na mi banggod. So maniud to tanin tanan guys. O salamat kadto sa grasya Lord. Labi nas gi-share nga mga blessings dari na mo og labi nas mga nag-share og blessings dari na mo daghan kadto salamat Lord. Uto ta guys, lami kayo among sudan. Lami kadto among sudan guys, nukos nga gi-adobo. Yummy kaayo. So maniud to tanin jud guys. So pas kuya guys nawahi pa guys nga napos sa gibuhat. Isa ka dyan nukos guys sa mga favorito namang kanon. Kay lami man siya adobohon. Labi ng mga bata ganahan ka dani. Labi na kanang nailimpyo bitaw pa siya pagkagama. Mo nang ako ka mo muunay o kanang hinlo dani ni siya guys. Kay hamang panguhaan tanan na nasud sa isahan ti dyan. Magbanggod na ko na rin kamuti. So nahan rin ang kamuti. Magbanggod. Sumantag kamuti. Hait pa. Namit ang may kinuhay ba? Namit natin yung sumang kamuti guys. Mali tawag na sa magliligid. Niligid ang tawag. Naman dani, ang bangon na tugos lang huy.
Para maputos ka niya. Ang mga kuya, ito ang naghawag sa dahon. Wala ito kabuhan. Kaya naman itong ipang aksidaan. May madon ang nagkumana dari. Putos na dahon. Bati Kuya Kent. Si Kuya Kent may nagtiwas dari sa bulanghoy o banggos. Oh, banggos. Bati Ken. Ha? Okay pa na. Dana guys, ang among bulanghoy. Diya, ang among kamuti. Diya, nahawag na Kuya Gayat rin among dahon. So, trapahunog para siya guys. Ang among kamuti, diya. Tiwas po ko sang kamuti. Wow, daghan na oy. Daghan na banggod. Si Kuya Ken may nagtiwas guys kaya mananggi hunhan og banggod ganina. Tagsami ring kamuti isa nang bulanghoy. So tagsami banggod binangguray na dis. Ja, tika oy. Batihan ka makataan ta suman. Ako ma. Suman kamuti ug suman bulanghoy. Ako puto-puto ako. Okay, kanugay. Ang may batang rala ni Ron brown sugar. Okay, bukayo ko. May patat lubi. Ay lubi na hadlok man kanay wire. Lumakurintihan. Kiri. Mulan. Wala. Dena guys, andam naghang dahon. Mana nagtrapo na limpiwan na. Diyan, nagamong mga gibanggod. Dena nagamong binanggod nga bulanghoy. Padapad kamuti. Sana na. Ready na guys. Muna ko lang bukayo kay may lubi. May lubi. Nami itong tag na lubi. Mga musak ka. Habagpud. Natin si Jag, sugar. Hindi ba siguro nito? Uy, uy. Joka. Hanin sang iko ano gamay duga kay duga man si Jag. Luon o, maan so yung bulanghoy. Medyo magkamuti, kaya tamis-tamis naman daag kamuti. Color orange. Oh, halo na dis. Ito sana siya dyan ipadapling. Samot pa ka. Halo. Ito ni. Fights na siguro ni. Okay, tamis na nidaan. Kaning kamuti, tamis na niya daan. Ibangan na lang na siya. Kami kinugay na ibutang ka. Arong ulutan sa color, banika, luto. Time. Maduga na kay abti kagahang mga badi-badi. Ito si Kuya Ken tabang nagbanggod. Kaya guys, abti ko din taon si Zaning hawdring dahon. Ito anang luboy na sa mga buwiin. So, na guys, nalani mga asukal, brown sugar. Wala man ko'y kinugay, lamiin tatong kinugay, kuanan ba? Noon, bukayo. Tapos, lubing sa, bukayoon, lamiin ka. Wala. Kapag may lubi na rin, hadlok man sakun, kaya na-wire. Delikado, unsa makadisgas siya. Isa sa kaso nagkaun guys, kaya ang likod ba nga kanon. Sakto-sakto na ba? Kamaw mo na ni guys ngayon ba? Naman na. Wala na siya. Tara. Ligid. Dali na guys. Tantan. Ito sa kitawag guys, itantan. Guys. Mayin din na. Ingan din tag. Sama. Dali na ito sa ibutang. Butang. Sa ibutang kay arong. Nga, di ay. Yes. Of course. Dagkaan gamay ra kayo. Dagkaan iya gamay ra pud. Dagkan meron po. Kaya hapan nang ikuan ay, hapan nang Sa pud. suhot ng isang kuan. Kain sa Suhot ng isang sugar. kaya makimo ka kamuti kindi. Oo, magama ko kamuti kindi. Kaya request si Kim magama mi kamuti kindi. Lami man. Ako wala ka maging mo ita. Butang man yung tubig. Kung yung tubig. Ano to? Gani na putos ni guys, yung may gamba dyan pero maangay may tanan. Tanan na is ubos. Naalong, humanghod. Humanghod. Ayun na. Sila diyan. Nagyan to. Ditloy. Kinika. Dito kuko. Ang bahin-bahin na ni guys, may masuman. So man akong putos sa kuan. Bulanghoy. Para na pang kamuti.
Di pa na natin pila nakabuk ng bulanghoy. So, kamuti na po guys, ang aking toston. Tulungan na kong dahon. Because, ay, kamuti. Mayroon po po mas suman nga kamuti. Mas lagi tawag dari kasi kuan. Mas lagi tawag dari niligid. Lami si sa puspon ba kay dali ra sa mahulma. Ha, ano yan ang ranay. Dali ra hulmahon. Dikitin da doon. Ito, mas na. So, dahil na guys, dahil naghang suman nga kamuti. Liligid. Kiri mo rin suman nga bulanghoy. Uy, guys. So, kabuhatan guys, ahang ahot ka rin ahang suman nga kamuti. Ang gairon. Anong kurma ba? Nahutan, kaya madun na mailhan. May hikot mo ni kamuti. Kaya may hikot bulanghoy. So, dahil na guys, kaya na hikot. Maling kamuti. Ay, hindi mailihan. Nagubot na dali mga uwan-uwan. Yan na guys. Ano rin isud sa kaldero rin suman. Kaya ruman luto na ni. Natakang naning hang suman, bulanghoy o kamuti. 22 kaputos. Suman bulanghoy o 15 kaputos nga suman kamuti. So, dyan na guys, ana ni itak ang natos gawas. Okay, dyan na guys. Matak ang natos ng suman. Oh, kaabot na lang po na ni luto ni. Kanawa, luto na ba ni? Whoops! Uy, gamay na lang magsabaw guys. So, pahubsan na si Jang sabaw. Pahubsan ng sabaw ni Jarong luto dyan ba? Sure dyan maluto. Luto na ba ni? Uy, luto na. Luto na guys. Oh, kalami suman! Okay, di ana gajud guys. Luto na gahang suman. Ano, tani nga, barbaran. Maniag suman nga bulanghoy. Nama ko ilanan sa suman nga kamuti kay magibanganan. Bulanghoy na ibangan. Ano guys? Okay. Ay, dahil nagang suman bulanghoy. Tatlak ko tilawang. Ilawan ako ng kimi. Maso ba? Hindi. Lami ka ayo. Sa'yo mo kasulti dahi? Nami. Okay kayo? Oh, ito kayo guys. Miss Kimi. Oh. Si Kimi guys, gilamian. Kaya na po guys, itong tangtangan rin kamuti. Oh. Kanina? Da kamuti. Oh. Hindi, dahil ni orange ang kalikuan. Alam miss, kamuti ni. Kani guys, kamuti ni duha ka buok. Oh. See? Suman nga kamuti. Ug suman nga bulanghoy. Uy, kalami. Lami kaayo. Dato ko. Lami. Lami akim? Okay kayo. Kaya kamote. I try. Lami ka lupa. Lami. Lami. Lawan ako ng bulanghoy. Kailangan mga lamang kayo. Yummy. Sobrang rami. Okay kayo. Rami kayo.
kakadto guys. Surrender na mas kimi gihapdusan. Init pa manggod pa lami gid ni ugmas buntag. Kamote. Naman sa kay orange. Sabay color tong kamote ha. Pagkaan na may suman. Tamang kamote o bulanghoy. Diba? So magkano man dyan ta? Kaanita. Kaang ganda ta. Mas no?